Hello guys, tara ituro ko sa inyo kung saan at paano ako mag-download ng mga video sa YouTube at i-save sa aking gallery. Una, punta po muna kayo sa YouTube. Search lang po kayo guys ng mga video na gusto nyo i-download kay YouTube. Yan guys, imahe, i-download ko po yung imahe na video lyrics song. Yan guys. Tapos po, i-copy nyo yung link ng video guys. I-copy nyo po. Yan, copy. Back na po kayo sa menu, then punta po kayo sa Google. Sa Google nyo guys, punta na kayo. Yan. And then, type nyo po yung keep bid. Keep bid, yan. Yan po, keep bid. Type nyo po yan. And then, yan guys, medyo matagal lang lumabas. Yan guys, yun keep bid, may K and V na sign. I-click nyo po yung may KV na sign yan. Then wait lang tayo guys. Then punta kayo sa Keepbid browser kasi lalabas po yan pag palagi na kayong nagda-download sa Keepvideo. Yan guys, yan yung logo ng Keepbid. Yan. Yan po yung lalabas. Diyan po ako nagda-download ng mga video. Yan, YouTube Converter and Downloader. Then long press nyo yung search box, then copy paste the link ng video, then click nyo yung arrow sign para lumabas yung download video. Yan guys, yung may pula, download video. Yan, click nyo po yan. Yan, then click nyo guys yung download video. Yan. Yan, ganyan yung lalabas guys. Yun na guys, ang bilis lumabas, diba? Yan na. Yan. Yan guys, may tatlong dyan. Tap nyo yung video, may lalabas na tatlong tuldok na magkakasunod. Click nyo siya guys, lalabas yung download. Yan, yung tatlong tuldok na magkakasunod. Yan. Ayun na guys, nagda-download na po siya. Guys, wait na lang nating matapos yung pag-download. Yan, ang bilis diba? Yan. Bilis niya lang mag-download. Hintay lang natin siya ma-complete download guys. Yan yun. And guys, punta na tayo sa gallery. Check na natin kung na-save na sa gallery. Ayun. Ayan guys, legit na legit guys. Ayan. Napakabilis. Napakabilis lang guys.